paganirong na okura mala na kunto mapia yung kaya gawiya kaya pakambabarat mo siya yung kaya mga baya mananaguntaman sa giyang ko to diran di ka paganada si sa giyang kaya agamatan o agamasla na guukortan mo ya yung kaya gurutan mo siguro sa marantaw na kalian na niya ni Pero ad na imbitaro payawatan ko to pendian lagaan na niya pakataran bigano niyan alawan ng mga babae niyan na nakatiyan niya katalinguma banda yan na mapia na yung kaya katong nagatano sa yung kaya gurutano na ayada na pakaunaan tanoron na sukambati si ko para manawag si panggulanan si sagyang ko to watatano pagalitano si ko agama Islam hafidul Quran si ikapapantag iyan ang iman to si isang kaya inutino mga pupun sa kanila yung ko to si Al-Ustad Abdullah Said pamangog kaparo na solke ari Abdullah ang makapatiya sa Parmanwagwa. Taan? Stay. Masya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتضل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي فترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. صدق الله العظيم. Miya paminatan mo yung ito guru tanong miya kaya sa panaman Allah si Al-Ustad Abdullah Said bunda yan na mapya ari guru na pamakutan tanong yung kaya makampatauras yung kaya pakambabarat kumatan o si yung kaya darpa turuan na yung ito mananaguntaman na naginiw si Haji Muhammad Akhtar Ladua ay mataan na
design ni na kabugan yan sa priority kabubayan yan naging kaya kapiliwaliwa mga kabubay niya na sabab sa giyang kutwa sutiran na to na dapat namin ni balangon na mga ujod na pamana kabayayan din na di ganun yan ni pagilya ngilalagi daya ketimukan o si sa giyang katulungan yan sabab sa giyang kutwa na kaparo giyang kutwa orasyan na nay makakatiyagin kaya mga kabubay niyan siya pila kaya si Ramba na di ganyan yan di servisyoan utama na kagagayran giyang kaya oras hari guru na ukurama pia ang giyang kaya mabugantan sa nauda paro giyang kaya guru tano kaya mataan na suarang anak ano na bunda tano wana lang na mga dadaway tano sa hadapan si Allah amay ka giyang kaya panahon tama na giyang kaya guru tano tanto tano apkira giyang kutwa panahon taman yan sa linyan di kapadabnari sa giyang kutwa anda manayay panahon taman niyo na bito man niyo na pupugan tanong yan sa priority na mataan na buatan yang berbidawa may kulitan namang manahon taman mataan na kusara niya sa mato lang panaguntang naging niya seminar kapanganeron na dita no mga sisigurado ari guru sa agiyang kaya manggugulaw na basi ko sigud mga gawin na dita no di mga seminar o kurang mapi agiyang kaya lagi dia pero pirang anuwag agiyang kaya parang babarat tumutan si Samia Darpa ka pira-pira mga pagarinyo si ko mga pagarinyo si sagyang gaengan akna ba di kaparo na sabab sagyang kutwa dapan na tawfikun wallah na gitu yung natanurang kay masay o katawitan ako ang iyang kaya lagi idea na manutan naman pamimikiran o pamako si itano di panalan si sagyang kaya mga padegad o peray kapkatambang tanong kipukip-kipitan oras sa iyang kutwa punong pangatan si mga padadarpa. Imatong na paguwitan tanong, si tanong din na di pamisita yung iyang kaya guru tanong siya may mga darpa tanong. Okay, imatong na din na mapiyari guru na mausar ka iyang kaya makan patauras, imatong na ipalagtanong iyang kaya may, sisa iyang kaya guru tanong, handang din sa kalalay minyoron, si Al-Alim Saad Makadato Growing at Esomay hindi pa ka damir ka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده سبحانه وتعالى على كثرة نعمه الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا Ganayon na pinalamatan wa kakaniwaya Ibe si Sheikh Samaluddin saya kalalay may betul-betul na si Ustaz Saman lagi mati pensugro ciro dari kami ulam-ulam tama di bantu oh ay ewan na niya na sobrang kami sa magduri niya ugi na iya loksyo dia kang panakataw na betul-betul na ginawa kami oh ay na penalamatan tanong sa kaya panagundaman niya na yakatay kung nagusin sa Manila na tangin ni Baba si Bisay nga iman doon na penalamatan si kukat ng tanong
isa-isa. At maganda nun yan sa bugro. Aragis. Oh. Kailangan na namaka. Oh. Maganda nun yan sa bugro. Aragis. Aptufi kang ano niya na kapilikan siya. Akan belanguan na manusia abigan Allah sa bugro. Nabi pun sa program niya nakasibilan niya. Tsaka nabi miya piliun Allah. Alhamdulillah. Agi ya dunia na dita no si idi mamagrot, dita no di mamagrot sa amal. Kenapa tano kumpleto sa amal ka, dita no di mamagrot ka, makumpleto Maria agama ini. Ha? Na dita no di mamagrot. Na dita no di pangliin ko Allah Ta'ala makapitan tano isa ka pakasulatan mo. Ay dapat yung di ka nung bugulan. At hindi yung bugulan na mati lalalar ka una. Ha? Butalog na matatasangan sa akin, ako na masangkul tatap. Budiyo hindi pa naman na mirang bayang kan. Gusto mapapadala berkata ilmu na berkanong kisapay. Ha? Kasi kami namin ang mga di kami sabi akan na bisa 10,000. Nagsubuan namin. Ha? Semua namin kung mga wawata na ingad, mga wawata na derpa, pambayad kami, sa kaya pambayad na meron, di kami dibungutan, ha? Namun na kaya sa ganyan namin. Nasi kung kaya purong-puro niya namin aso kami, lagi ang pagwita na meron mo, kanabas kami, siguro kami. Ito na paniw na kidmat at ikutablig. Ayan na ipupwenikar ka nung naging utakasurgan niyo. Kau to. Wayat tanong pagilaya na sumiyaw na abutan, naditanong na, ay ditanong na naging mga 5%. Okay. Am hasibatum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum مثل الذين خلوا من قبلكم مستكم البأساء والضراء. Ito miyangaw na aniwa mga baya miyagaman na kenapa nung di 5% dengan nung pener maka 1%. Kaya belen yung susumaya miyagaman. Na ini ketan kondisi itu. Na pagiginakan sula ilaha illallah. Na din yang gineki. Na sunjumya kalalabang kau nasi pia mula sa gigi pusungnya. Betul turiyo ta. Benyum biara sa mga Fatima, mga karwa yang ananya na mga bayi. Pumasaw nabi. Kiano tabiya ka dilindil malupa. Lagi ako makalong tabiya ka dilindil malupa na indul jay. Lagi ako mau dilindil jay na ro kaya kami sa mga bayi po na bisa agama. Desiran pakakan na desiran paka ayam ananian na pakainuma ino sama pagira asura na di sini di mamamugay sa mga lokos sa ig. Kaya mana niyan na sabi ka ko ng mga Fatima niya una sa ayat ini pamatay yung mga bayi na di sila mamakainom. Nagataw na narauta. Okay. Lagi na tadi mo di magagama. Nasa ka namin na lagi mo di manusia tanam nabakukuda kekuatan alungan. Maka untuk tersedak ada betah di kulau karena main kata, ada betah kekualungan kasih minto, begitu mentang sapi barang panginginuman. Oh, lagi kayak kita bikin pagagaman, nak pagagaman ini spesial. Oh, spesial yang pagagaman, dia kayak pagagaman tanu, kata yang mga utatan yang mga murid. Oh, na ayan ako lang na ibaratan nasiran. Nakuha mo ibaratan ginawa ko. Ha? Nasa ka na yung ano niyan? Pakatapos tanong si Girian, tanong si Putri Mamur. Oh. Oh, my God. Bago penderay mo na di. Alhamdulillah. Ayan natin mo na naging ginawa ko. Kaya ganda ka dapat ganda sa Quran. Nasi ko sulong dia kata lu ramu lagi kata ni ama kan lagi kata ni ina kan lagi kata ni pagari.
Kaya kita ngayon sa man na masakit na iman to, naging mga torili man to, di pamanorilan ay mga espesyal. Bata naging yung mga espesyal. Awa. So kaya na isabang, api sa kapnay gadi, naguni na yung kapnay gadi, na inuman nila na putero o kakanaanuman. At pala palin maranti anuman, na ayaw pa na ako na kanabal palin naka berko at tanulan, gugumirang pa isa buwan. Marasay so kapag maguni. Na aya karuntar na sasabi mong surutar, may matuwa pira pangkat lima to. Isa, dua, talong pangkat surutar. Naguni na sasabi man ang runtar, narun ka nga tao. Nagya ka lang tirati sa anungan. Na iman to, na aya karuntar iman to, na talong pangkat, na makasaruntaran, na aircon, na samsyo pagukitan na ka na pelarga. Dumapo ko na, pagwitan na niyo semua na ka. Kaguni man to. Kapag espesyal iman to, niya kasi iman to ni magagama. So gina ni sabab, awaraan o dunia, asong dunia, manusia, na igira at pitemanan. Pamakawa na, may subra adi din na tunay katiro mga di. Din pelutang na gitu ba, asotiyo ba, na pagkatana. Lagi-lagi mo ito, ibaratin, na lagi-lagi mo ito, igira paguran na. Para diulan na yung mga ito na pag-usap talo sa tarapan. Lagi mo tatarapan, na igira di mapi akia ikitiron, isaw na di mapi akia baka tayo sudiyan, na may ito, na yaman na pagkatimo, iguto. Na asal ka api yaman na igu, nasa naman ng tali, na nabagbato. Okay, na teman-taman yung kapanadiyan, na pambato, na nanya ka pa atagan yan, na balin niya basa. Na lagi din na nang kaya dunia. Ay ginagyan mo tatiyo ba na dinkaran? Tato ang yakala. Yaman na niya na diimbato. Na hindi ka betul na ayaw mo dali na so kakira na bigyan mo na kakirigi. Yung mga programs. Okay. Yan ang isa papasay kung mas sa unang yulan mo, alayhi salatu wassalam. Nakagiya, labuda, kuhan, pero yung mutagya tirlibuno. Ayaw kaya seminaran yan mo mga tao. Sama-sama niya, hindi seminaran sama niya sobrang tanurang ustad. Maganda ko pa naman yung mapataragun. Dito na wata ko na yan, rin. Maganda ko yung mapataragun. Okay, bato-bato-buto. Kapag yung makaputi, sa umbaka nila, sila nung makaputi. Naaya, niya ka nabi tanurang na ipunusiya talaga. Okay, nasuno, naaya ini pa musiat yan kung mga tao na miya kasyaw gato sa 50 rang. Ya kasi yung ganito sa 50 ra. Ay kita kayo, nung ano papalagi na si Imam sa agad musikuan. Nung papalagi na si Alim sa agad musikuan, na nabilaro. Agiyan ko to pa na miya kasyaw gato sa 50 ragun na aya o kita din yan ikapamusyat na laylan wanahara gagawin na bebenatan niya sila na wasiat. Naturo na mapitak man, bebenatan niya sila na wasiat. Nagyan mo ito ang gagawin daw. Na di ba wasiat na epiyat niya na maya kasubra siyang betul sa rabi. Ano man iwan? Na mas madakal amia kumbertakan adisuno. Mas madakal. Kaso, Nabi Ulano, alaihi salatu wassalam, nasiko siyaw gato sa 50 ragun, kaya seminaryan, kaya terimian, na ayaw mo miya gaganyan na 80 talukatan. Dito bimiya paka-interior ko Islam. Jabi ba pakasuldiyan? Nasa ka na, kaya kasobrang taluragun. Napirega na tanong, kataya gaya General Secretary tanong, naisingin niyo. Kamiya kay ito ada tanong, kapatag ito sa kanilang tanong. Mas madagal lang way tawa di siya nabiulano. Allahu Akbar Allah. Ayat dia teyunok sa dunia na niya ka 1,780 years old.
yatimnya dari dunia. Yatim dari dunia sono. Nia kasan gibu abu pitu getus abu walo bolo orang jadi. Bermuda mawar. Bermuda madu di bulan. Apa dapat yang man? Inni da'autu Rabbi laylan wa nahara. Nak dia mengundur lagi ke Allah. Bitte mana pang dia apa mengundur? Oh. Rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahara. Aja kau teman dengan denda bagian berlutang. Nabi yang mengundurai ke Allah, ya Allah, mi teman gegawi hidung-hidung yang kira di manusiatan debung berlutangan. Nanti ku Allah sama neda. Aja kau kumam yang geplay dia malu pangeran tu ini. Malu pangeran biubel. Lagi tu pada kayak gitu dia. Rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahar. Kau kumaman dia mengundur aku. Oh. Atau dia di Allah. Ilai nama ta surat Hud. Lagi ada Quran nak dia. Dia nak. Dia aku mengapa mengundur sunat Yulanoh nak dia mengundur dia. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. Ayah minta makan dia bangun dulu nanti ku Allah nana. Datang yang bergaji kawan. Nah. Bagi tentang benda dunia. Para dia nama-nama panen milepok. Para panen milepok. Para yang nak matai. Nanti na tulisu ko, tina wasna'il fulk. Mula ka sa berkunga. Kaya ipilepok ako sila na para sa kabui long nakataw. Wasna'il fulka bi a'yunina di gagawan kas kami ni kuan. Si kami ni babahalang ka, si kulang ulo material na pag-usal na kao. Wawahina. Wasna'il fulka bi a'yunina wawahina. Na ayah pernah indisay na kao nananay ako ka, di ramin na di ramin na ditiru na ito na indisay na mula na. Wala tukhatibni billadina dhalamu innahum mughraqun. Nadikara kan pemagaplay ang mga tawanan, api ang mga bapa, mga bebuga, mga tigriga minsan, mga tigriga matalo, hindi kira terimaan. Ayan na ino ka pangamula sa kapan yang sila ni Pilipong. Para na akong kailan na buwan. Agi man. Api ang bisa riswa lubutan na ginawa. Dito man ang gina misugad na matira matibe manusi. Ayan na. Api ang iswa tatang. Ha? Dahil tidak suatatan yang tadi pernah dari awakan. Wah, ubus kayu watak aja dunia dah depan itu. Nah gitu nabi ada salah sero, tapi kau ya. So jadi umamu tak order. Aku minta Rasulullah wasna'il fulka bi a'yunina. Mula ka sabar ko kas kami 5 tahun. Wa wahyina. Nanay mga kadibir na dito na tunay disenyan. Wala tukhatibni billadina zalamu innahum mughraqun. Di ganin na pagator ni ang mga tao nangakuan na pala-palayun na ng kuwan. Palayun na ng pag-imatay. So kaya urdiriyan na. Wa yasna'ul fulka bi'a'y ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم
kama taskharun. Pati tutulungan ng mga wata ini. Benar-benar pagatas mi. Yung dir. Wayas na ulfolo ka namin yan. Pundit. Away. Nakaniya, di maawan, kagumi ni Rasulullah, biayaw nina. Di ka mga tunay ni. Di mis kami bereno. Wawahin na, di ka kailangan ni design kas kami pinititiro ato na iwan. Design yan. So, kapanuno ka na, tama ni Mato de Mato na, tumasan, lagi na na naingdaruan. Pagingida niyan. Ibubutog-butog. Nakagid mga watakulay, mga bubay-kulay kung pangbulan yan. Nakagid miya katataskan na mapulo. Aya katasagin mo taping bulan yan nakakapanan na bugatos kami terus. 600 meter. Benda ikunci anda na benda kelpas yang pernah walu turugan. Kelpas yang turugan. 600 meter. Dia kan malari kata na dito turugan ya, betul dah turugan. Bukan ke turugan. Barrio. Barrio. Gitu. Tiga kadung bawa. Benawan dari sana. Kalau kenapa lagi jadi satu pak? Ana walay ro maidena, ini cuma musagi mo ta ispiritira na maidena. Ayay mo to sa gyud mo to walay ro na gyud mo to ina ama uni si Adi na madiris. Ayay mo to sa gyud mo ta walay ro ni kundian sa Maraw ya si Carmen Limog na madrasa. Ayay mo to walay yo ina miya ba ina malawalay. Lagi ro malawalay, lagi bubud lagi kayo. Namun na mga wali, namun ni mana sa mga wali na mga karanian. Babilang bima to niya oh. وَيَصْنَعُ الْفُلْكَ وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّن قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ. Ya Allah, nabulabot na bulabot. Ano mo pagbulan? Siya ko bulan sa akin leader agad, kikita di. Mga bulan sa akin leader agad, ada kayo. Cikan bulan sa kalasa, lagi buka pulmata kamu. Mama nakalasa, naroon ako bulan sa baro. Tinaway. O bulan. Nagwaging bulan na nakagiri, niya katastas, kaya order, gigo tawawak ina. Ay order, naipun na ka. Nakatas yan na maglutos kami terus. Lihat-lihatin nga nung dukuan. Lihat-lihatin nga nung sunog, 600 meter. Nating wala makambalakasan na maglutos kami terus sa katas yan. Na ayaw kaulad yun. Na lugutos kami terus. Mana di sa Titanic? Mana di sa Titanic? Na 600 meter, 600 by 300. Mata na isa kayo niluto. Sa ating ano kayo niluto? Oh. Nanamunian panagwi sa kuwan. Nakagiriya, gagawin doon na di papalin na wa kullama marra alayhi mala'un min qawmi ginawa sa ganyan ng mga tao. Wala po sa mga daton, mga karadi mo doon, mga kabugatan mo, mga pitik na doon. Manira sa ganyan, sakhirumin nao, na pananay ito nila nagay, nauno, hindi na di ba bumarga, betul ka. Kami ba nakapanay sa kapat na si Mja Kalasan. Ano ba na yung kabaratiran o ni Kalasan mo no? Anda, betul ka pala rin no, sabi ang pasalin na ano na sa pagkala mo yan? Gito yung mana وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّن قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ. Di na ni gubuhan to nini. Di na di pamag-isu-isu. At ano yung sumakira na yung ano niya na nalilano? قَالَ إِن تَسْخَرُوا مِنِّي فَإِنَّا نَسْخَرُ مِنْكُمْ. Watigyan man na yun yung di pag-isu-isu, yung di penanay itoon, lumaoy nga na ako niyo. Fa-inna naskaru minkum kama taskarun. Na udi ka nun maka ito sa langit yung nakapagay ito aniwaran. Udi ka nun maka panas.
O di mana gitu ke? Ada lihat, dia kalau dia pada perhatian, dia kalau dia menipagi itu. Fa inna naskanu minkum, na mata-mata naskani na dia miskan rumahmu. Kuah dia mah kabatas kanun sa lagi rumah kuah dia kami ya. Dia mah. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزي na natingwa Nabi Lano fasawfa utuo fasawfa inauna darakan itu nayo kanudin fasawfa darakanudin ta'lamuna kakini yung malamatan nyo nakawin naman yung tayo nakawin kutagilan nyo may ati adabun yukhzi akapakataling umarkan mo o tiyo ba wallahu ta'ala yukhzi pagkadapanas na nun yan wa yahillu alaykum wa yahillu so dahil sumatiyan mo ta alaikum adabun mukim nakalabagi mo na kapagadapanas iyo apa matay ka no, apa mangilapok ka no na mau ya kinukman na dili ka no pangunaraka lagi ito na ayan niya sumayan na agi ako maganapian dyan na magatos ka mitro sa katasiyan natanong gatos ka mitro sa katasiyan kaya mana niyan na talo ka kuwan talo pangkat talo ka andinaw kasi isa ka andinaw na sa mga binatang na sano na sumiyarat yun na sa mga papano na kanya nung matalokan din natingin na ya Allah na niya pasad natingin na niya pasad sinaway natingin na nakatiyaman sa uliran wakul hatta idha jaa amruna wa farat tanur agi ko ya mana niya dagu mero niya pasad miur dir sa Allah lendeba Pungano. Mga pakso panaw na buka po niya mga mga bulan na budan tuman niya na bulan niya magurna. Naguba ka pa mo so bulan siya buba gusto sa puro. Gitu ya makna niya na hatta idza jaa amruna. Tama sabi niya kung magiging mutuwakuan. Tiyo ko wallahu ta'ala wafarat tanur nasun yung yan ikaileon wa yung ano niyan na nabiulan dunia guma dunia namiyay niya sa mga pangula na pagpangararawi kapag pagkukiton sa ulan dudu ibarat yan nalagitin siya pa siya tanong matatag mo lagi na mga pamumulan sa tarakayuan nakilay niyo sa mga pamumulan na wala pangararawi kapag kukitan na mga ibig so gaya yun na وَقُلْ نَحْمِلْ فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ وَأَغْلَبْ nag-i-ordera natin na وَقُلْ نَحْمِلْ فِيهَا rura naman gipruran na ka وَقُلْ نَحْمِلْ فِيهَا rura naman gipruran na ka مِنْ كُلِّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ ako man isa ka na siya ka na gipruran na ko nga di ka di makanawang iwanan nagyan isa ba pasal buti man na bedung duwati man na aso, duwati man na marapatik, duwati man na zawjaynis na ina. Duwati man na kambing, duwati man na aso, duwati man na bedung, duwati man na kuda, duwati man na sapi, pala dua mama, dua bakla, basta dua. Namun nakan mo ka pala dua. Okay. Lakon babayang mo ka mo ka zawjays ni. Zawjay. Mana ko natin na وَقُلْ نَحْمِلْ فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجَيْنِ may partner. Mana zawjay na partner. Okay. Mama, babay. Kambing na babay mga kambing, mama kambing. Sapi ya mama, sapi buwan. Wakul nak bil tiga pak, pamang dia kan unda pamang dia mau cuma kambing.
na ada mga kami nga pumurong kadito kadito no. Mga sanay nga dudu. Di ko berada. Nama ada kata tobat tentang mga karabo di kuan. Dua-dua bu berada no. Apa kana niya? Na ayaw mapasa na niya ko mapasa mga papanog nanti ko yung mana niya nga dua bu. Dua marapate. So mga papanog na sangan dulu berada sa kadamuan niyo. Na ayaw ko maruran. Nanti dia mga taon niya na wa qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnaini. Nakajau makasul dia butua min kulli zawjayn ithnain no dua. Nanti gua Allah Taala wa ahli nagusum yaratiyarta. Ay nagusum pamilya nga. Wa man aman nagusum yaratiyarta. Nagusila lagi pamang dan lagi pila dari kada kalian sebelum sinawan ulo. Madidiyak yung gusila dia magatos. Naman ini suno nga sobrawan ulo. Na inusulam yun lang mo sa alip na miyaratiro. Sama nyo mo sa nabiyo. Di ba na miyaratiro Musa? Inuya ka na istorya sa Quran na sa Musa. Kadang mo na miyaratiro ka at ikay nubida kung mungkin sirang uragat at iya ka dagat sirang. Naging mo mga napasiran uragat na kung yasin sirang mo malasapi. Kaya siya sirang mo madwag na adi ko mamakada sirang damon. وَقُلْ نَحْمِلْ فِيهَا مِنْ كُلٍّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ وَأَهْلَكَ إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ وَمَنْ آمَنَ وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ. Sudah kami turun. وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ. Inawati ko Allah. Din na miyarati ako no. Araw sa miya kay ito. Ya kali itu miyarati yun. Nah, bumili siya ang yan na nabilano. وَقَالَ رَكَبُوا فِيهَا بِسْمِ اللَّهِ مَجْرَاهَا وَقَالَ رَكَبُوا فِيهَا napagdagan nun. Nalaw ka nung ginawa Bismillahi. Tunay atau lagi mo tayo isubi kira natutuliran. Bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi lagafurun rahim. Ini pamamilo kira nono na pagdagan nono nagati aniwaya. Ino to beti ka dia kay dunia na kigil. Ko kapang ala begel. Na para malibri ka ko begel. Adika kagitan nagiri beti lagi uta ini pamdo na bilano. وَقَالَ رَكَبُوا فِيهَا بِسْمِ اللَّهِ مَجْرَاهَا وَمُرْسَاهَا إِنَّ رَبِّي لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. Natin tuliran mamu. Agi pemangdesiran dia ngaya wataian lalakaw niya suno. Tinguno ha watakulay. Puri nga nari wata ka. Mata nga biyan ni gani nga sa wata ka na. Basta wata ka na. Pagkabaw mo, piyat di ka na yan ni kaso. Na pagkabaw mo yung utak ka watay nga. وَهِيَ تَجْرِي بِهِمْ فِي مَوْجٍ. Agin kumamakada sila, magino sila. Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim. Nanya makada sila na din pagida sa mata iyan. Lalangaw niya menji ama iyan. So mga mga wataw no, napalim niya kada, giyugul mo tamat taga suniyo. Ano siya gato na tamat taga siro? Paano mismo ang kada diya pala tiyan? Nalamun wataw no, namiya kada si Michelle to. Di pada pagda. Nakanya yung niyan na may layunan no kaso hindi na pagkakaran ni kiran. Nabiya ka magbagrauran. Wahiya tajri bihim fi mawj kaljibali. Nagumay layon no. Amiyang amiyukit sa mga bugil. Mawj na bugilo. Mawj na bugilo.
Ayah kapang anak ia na beger na dia lagi du palau. Kan jibal. Allahu Akbar. Wana rio tuna sumili suga cacina. Tsunami itu na. Jadi du palau. Lagi dia makalala siya palau na rantaranganan. Na hindi kapang anak beger. Amali lili. Oh. وَهِيَ تَجْرِي بِهِمْ فِي مَوْجٍ. Nada pangati na mo kita dia makalala bagel. Oh, kan jibali sande lagi jaga o mga panaw. Wala dano ulibna nasuyukian na maulo na biulano. Agi kaya tutulog-tulog niya makalala panaw. Nasuyukian lang maulo na biulano na kunya lagi matawag sa wataian. Adi pagda sudi pagda. Oh. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني. No, aku anake. So gumiro ko wata yan. Gumiro ko man. ونادى نوح ابنه وكان في معزل. Namanya giron sunuha. Watakulay, pagdaka. Away. Pagdaka. Adi nilay niya nung yung makalalawan. Begitu. Oh. Wala dano ibnahu wa kana fi ma'zal. Adi yung iplalakawayan. Ya bunayya. Ito ni mana ya bunayya? Watakulay. Ya bunayya watakulay. Irkam ma'ana. Irkam ma'ana. Okay na, kaya siya kumujawa na irkab ma'ana. Okay na, kaya pag-usaptan sa mujawa na suba, apatay na, basta matulugin sumim na pwede suba. Mula irkam ma'ana. Oh. Ya bunayya, irkam ma'ana. Pagdakar kami. Pagdakar kami, dahil niya makalala. Bagala. Oh. Irkam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Di ka tatapisan na ng mga tawa. Di nung kita binalagya para teya. Api pinapkiraran kita musiran. Nakagis ka na, piraran kita ka. Nakadiwata ka siya. Pagdaka, irkam ma'ana. Pagdaka. Allah. Ito na inis bagiwata yan na rin. Ha? Na, mga tato na inis bagyan. Isasunat siya no di. Sumibag. Qala sa'awi ila jabal. Qala sa'awi ila jabal. Ya'asimuni minal ma'. Amo. Yung managip tinuwi. What? Kati umagin pa ko, magyan ka na nabagin, lagi ko tumiya bichar niya palaw. Magtanong to kung matagas yung luwa ko ano. Qala sa'awi ila jabal. Ama, babuari di pagkatabi jagin ayawan. Palaw. Apa nga na naman sa kapal kay niya, bisu di ruwan ko di mapulang-pulang. Oy. La ilaha illallah. Ila ko manong nanawata. Wata ko lang isip ko yan. Iya mo. Tiga buwan mama minja surugo. Ano mo yan? Tiga-tiga siguro wata. Oh. Alam sa'awi ila jabali simuni minal ma'. Yuti kata reno. Ay nama obasin pa kau makanan na gadi nga ditero na lapay. Napa mo di pagkatabinsyan ka na nakuha. Palaw, ya'asimuni minal ma'. Nakatabi ako sa palawanan, ano ko matunay
ikan na dia dito. Oh. Tonelis baguno no. Tonelis bagi. Sama do to na di po wala na amagu ko ano. Wata. Tige na. Tige ato ni Peter na biulano. Tonay katero riyan. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma'. Tonay Peter riyan. Tige na. Qala la asimal yawma min amrillah. Qala la asimal yawma min amrillah illa man rahim. Ano matakulay? Ikan bibiro mga pula-bisa kita na napalaw. Kaya kaya tiyo ba Allah Ta'ala na din na basi pakalibre arwar ko ikalimu Allah. La yas tunabi nina la asimal yawm min amrillah. Dahil pakalibre iman to sa kaya tiyo ba Allah Ta'ala miya katalinguma illa man rahim inong tago sa ikalimu. Ikalimu Allah. Ate ikalimu Allah. Ato no, ato kanyo na. So makaada mo? Kapan? Nasunod makaada? Patay. Qala la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Lagi ho pengirawa ama pengirawa sa Nabi Lano ha watakule yenge manati mo Allah Ta'ala na libasi pa kalibri. Ino daw sa ikalimu Allah. Nga di pangalang-alang, hindi ka pangalang-alang, may ako maso bagil. Alright. Wahala bainahuma al-mawju fakana min al-mubrakin. Dahil kaya sa ganda yung lagi lupa lawa bagila malililing. Alright. Dati na daw, watakulay ka pataka. Alright. Namilit ng gulo na bilang so kung ano kapalian. Hindi akala na bagila. Lagi lupa lang. Nagyumitang biro na sumaw sa matera tayo kapat na kawata kulay. Naya kaya sa ginubagil, naya kaya na pasubagil, kanya po subagil, na inilay niya sa wata yung kutitin niya na niya doon, ka inilay mo bagil sa wata yan. Ano no na niya mo tapoy lagi ko bala? Andes ka niya? Allahu Akbar. Nasukili ng yan sa wata yan na inukari niya. Yakasgid. Yakasgid yung nabilano. Parang-parang tayo, lagit-lagit yung tapitin makarugan. Api nila lagit ka sa wata ka. Na din na ikigi yung wata ka nito. Ariyo. وَحَالَ بَيْنَهُمَا الْمَوْجُ فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ. Nah, kagin ko yung ano niyan na ayat-yatiran na lang ito. Kami ni puro sinarul. Nagide, kaya yung manasin po na ngayon. Uman pasugat ang bagil na magiroro. Oh, tama sabi ni puro. Nakatali ni puro yan, luming na dumiya. Oh, kami po puro siran. Tama na ito, lagi dunia, napala-pala yung igo. Hindi rin na dunia. Nanaw na yung guno. Naayaki po puro kapaliran, nagkatawa-tawa dyan puro. Naayaka puro yan na 10 agunamang gibu kami terus. Agus subra talugatos kami terus. Sama na ito, naayaki ni puro yung na labi ko kumadbut pulong gibu kami terus lagi ni puro yung lagi. Dito ko kita na paling, di penutugo mapaling. Ang kita kini purwira. Na ayah dia tira udah biar apa terpuluh gawin sila no. Oh. Ya portugis. Ay no kali ni kana kemiya biru-biru biya ka dito. Na biya giro nagi sulang-ulang wanuan. Oh. Namun dia mana niyan na mga doon nagiyatan ko dyan, so bidyo sila dyan wala. Sawana. Nakagir ko ko na matiti na kumalito patapuluwi na mayroon din so ang ay lubo sila dyan niya. Anda piya ka terminal ng Allah Ta'ala sa kapalulang yun lalo. Mga wata, ando niya na piya ka terminal. Ano niya nilibo ito? Sama ka? Sama Adina?
Palestine, ano? Sa isa palawa, Judy. Correct. Yan nga na Judy, nagina ni pinakamapur apalaw sa gilganan ader pa una bilano alayhi salatu wasalam. Oh, mapuro na napalaw. Istrita. Kaya mana niya naroon ini betugso. Kapalian. Na. Bumili raw suya mana niyan na suara. Inordira niyan sa langit. Na inordira niyan sa lupa. Lagi sama natunan. So nakulang ano mga tao. Napaling lumipo. Paling minilapong patapulong gawin. Tama mo mga sabi, nalang mo nilalapo. Oh. Nakako na pagay, napaling nilalapo. Mabasta, ayam yung beluya pupot. Napaling tao. Ayaw wala mo mamatay. Nakiyorder sa Allah. وَقِيلَ يَا أَرْضُ ابْلَعِي ma'aki. Oh. Hey lupa. Labadil na sulig. So kapupunan ng bulan na niya so pang-abunti ka, pang-kuwan man. Pang-atras man. Padilakan niya, no? Waya sama'u aqli'i. Hey, langit, ganda ka din mura. Oh, kasama na ito na. Sikom, sa ijagya mo ito, rasa, pagilakan din, waya maana nila, mga bulan, suwig na mabit mabusukuhan. Ito na ini, nasa mabusukuhan, nagbuminag juran, yan ang tay-tay doon niya. Oh, ay. Nakagya bumibatong sila sa palawa, Judy. Oh. Waqila ya ardu bela'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa qidal ma. So igna buwan to ini. To nani katir mo buwan ya bu. Sumina po. Tamo sa sumina kasi butiran. Tidak dia butuh tomiotos. Oh. Ayaw niya so igna sumina pa din, sumina lagi o makasanap so biting man wa qidal ma. Sumina po. Agi ako makasanap sig, wakudiyal amr na mining bulalan siya kaya binasa ko lang wala. Yung tayo man na wakudiyal amr. So Allah Ta'ala na basta tiyo niya suwingid na dumisay siya Allah na 100% na kisubatan mo tao. Oh, lagi na punang jawa to kag yung gagawin. Oh. Lagi na miyela na miya dagdag na tawa di sila ni mamagtong at tinamin yung wala di pamagunta. Oh. Hindi naman na napilit at yung mamagtungan na hindi naman na ka-interpret daw na sa kantunesi. Oh, madali. Tayo naman, hindi na di mamagtungan na yung varsity, basketball player. Si isang municipality ang binidayan. O ay, binidayan ito na, di ba binidayan na di ko tayo napagayawan. Diyan natira no? Diyan natira. Namiya nakatuliya ito. Namiya kaskata. Lagi mo, berde ka na namiyaya mo. Oh, ay. Kaya para lima na siya ito na kapakaiga yan, lagi mo yung piyagi tulad ng mga pelero mga ulam sa biligay. Ini tulad nila, ini sitira na. Na makaiga sa tunay, lagi mo tatunay na iya igin, nasurugugin. Oh, ay. Penempatin nyo man, akala ko gumiyado. So, tunay, na makatutunay na ayaban na ibutunay na surong yun. Ayaw datang niya na supikir niya. Oh. Kaya po pagkalatan ng magribaguwi sa kanyang gululi. Yung gululi niya. Nagiti mga ibarat yan. Na kanyang gagawin, yung ano niyan na di yung nga di discuss na di yung taman na itan o sa director. Okay, mga tanong to kagawin yan. Napjing nila ni discuss na naging gaya. Meropak huyag-huyag. Jika di ka pagintaw. Agi di ka pagintaw sa dia. Na yung anak niya na basta murder suwal na tubuan juigid na apya di ka alang ingon na tubuan manutin. Okay. Eno to nakaging liyan mo. Siyur din sila na ipu-ipuan. Namatay man na ipu-ipu. So namatay man na? Di ba ipu-ipu na nakuhan? Okay. Napagaling na sa timan na ipu-ipu. Nadapangati na namiyak at tibig ipu-ipu. Okay, nagmakatinin na gusultin sa iyong utang.
Bariyo ira na api sa walay abutas ni masungkul bibiran. Nabi ada mencoba tepian. Sunju sa timan atap pengayan lagi du. Datang mingan aku dina nasulak kebun. Gitu ah. Biasa walay dia. Oh. Ya mana dia na madang natang tua walay ro dia dun atap mana. Ni boleh mga pupukan. Oh, mga walay lah. Oh. Natigira na ino aya, tigira na kaji tigira na imbi na iran. Tigira tulong tu. Tigira imbi na iran. Nah, kaya ko makusya tahu na piya ko kita no. Tigira dia kana nandu na kana pa kapagukitiar kana pembina na ka. Awai. Kaya kana na andu na tibulo ka tempat sa dunia na matatandu su direksyonian. Asa bisa udir sa pura pagukitan yan. Kenapa imbi na kana berkapila lagi? Isa mo maratay ada tandu. Jadi bibina. Oh, lagi ang matuwa ko na. Nakita ka sa bulutuan. Nadikiturwa. Keputulong mo na tinuruta. Ano, tingin, hindi nga. Natapon na ka. Iyan na kasan. Mga Peter. Gitu. Atau lihat niya sa surat Al-Furqan. Furqan mo tumangota. Yung ta. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Tuloy nabi Allah, yung nga nanating Allah langit na ang mga karsa desa, na mga lalanjan. Ano mga lalan, yung enigma Manila, na sa mga pari na matutundo sa pagkukitan iran. Kau pujiran ng sila, nasa lang ko igagatan ng iran. Matatalong yung direksyon iran. Oh, kaan na, tabarakan ladhi ja'ala pis samai buruja was samai latil buruj. Piyangan naguna na sa mga lalan, na suendu, na besta, at tuma na sundu, na adna lalan na direksyon niya na pagbitan niya. Di ka pa kayo di ka pa kayo kung lugas sila. Di ka pa kayo. Saan sa direksyon na di ka natin na puro. Dito ni pagbitan niya. Ha? Kenapa mo kecong doon na niro ka adaw, nduwa ya, na ino ka no, ino miyo kecong doon sa nawa ko ni, magini bina, na ba, riba to, kapalang ko to. Oh, na. وَقِيلَ يَا أَرْضُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ. Miya pasan yung mabugulo, so design, na miya pasan yung design, miya katalan. وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِ. Na ini bebe magusukapan na si piyakatan ako Palawa. Kung naging katigustan, Palawa Judi. Oh. Wakila bu'dan lil qawmi dhalimin. Nah, kagin ko yung tumana, may yun, detalye, ibarat na, ibarat ya, kapan na yun, na tumilong sunabilan, no? Na may niyan, so kuwan, ad na tao, sinya sa samir ko kayo, oay, adna mga wata, asi makaigakin na iyan, adna, wang yan, nakalalang sutaw, yan padu-padu. Dengan namun, intirut na dunia. Kenapa dia punya dia itu kapnya pedu benar betul-betul benar tahu sih. Ya lang. Ayah ni ko malang-malang na dia kasged. Atau dia kasged dia na ko datang dia. Semoga dia ino ba kasged? Ha? Atau kanyo. Ino to ba gurong suno? Kadia amiya de suwata iyan. Oy, di niya nakatawan na niya pelulubo sa mga taga niya. Miya ranta-rantara, miya makanay. Iyan, nakakanya miya ino nila duwi. Oy, mito pa berutak tiyan nila. Ha? Nakakanya payamanan niya, na may ilayin niyan. Adi niya nagkatendo suwata iyan, na miya kaguro. Wanada nu'un Rabbuhu faqala Rabbi inna bni. Nao. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن
wa anta arhamur rahimin. Siapa dia yang utama ni? Biar kira. Wanada Nuhur Rabbahu. Nau rasid nutu namia kaki sekadin su Nabi Lano kamiat paladin insya Allah. Oh, ya paladin insya Allah. Faqala Rabbi inna bni min ahli. Ya Allah, suwatakan ya Allah, suwatakan. Apa yang orang minta kenuna kaki wata kenana ya Allah. Bagi aku ada baka. Kau ada beripisnya dah. Oh. Wa inna wa'adakal haq. Ya Allah namin itu manakan disukuan. Ini tu manakan lagi kenana. Ini bukan ini betul kapal kita. Wa anta arhamur rahimin. Oke di Allah na ayak ya pamang niya terka. Nakatawa na kena dum na nakamali gitu. Sedang lagi tutup dia berpelai yuk. Lagi tutup dia berpelai. Sumimbang su Allah. Wa qala ya Nuhun innahu laysa min ahlik. Hai Nuh, ding kanan di pelulu kaknabang kanan wata. Jujur Allah kuminiro kanabangan mata. Innahu laysa min ahlik kanabang kanan wata wa innahu amalun ghairu salih ayatan dana derka unut. Upama mengatakan apa unut terka? Akan dia derka unut nak nabangan wata. Gina ni diri. Sa sumanga wata ka. Na api adun ikala na lumaniran na asal ka makapamukas ka sa kataksilan na sa anuan na mori na di kaya narugo kiriport. Okay. Di kaya narugo kiriport. Na, ato ni siwang nabila no, banyan inindaray no, yan ang kita pag ganyan titarutang. Okay, banyan inindaray no, api atin na kaswatayan. Nagabila, wanada nuhu. Tunotong, la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. Wa yatajri bihim fi mawjin kal jibali wa nada Nuhu ibnahu. Nandiyan gino, watapunay pagdaka, di ka pamukas ito sa kataksilan. Watapunay pagdaka, kapamukas ito sa kataksilan. Watapunay sumayanga, di ba kapamukas ito sa kataksilan. Watakulay kumumba, ika pamukas sa kataksilan. Nalay ito. Wanada Nuh ibnahu wa kana fi ma'zil. Ya bunayya irkam ma'ana. Hey watakulay, pagda ka sa kapal. Nangilota mo watakulay, nasuldi ka sa maskita. Watakulay na pangadiga, di ba ka pamukas ito sa kataksilan? Naasa naman gulaw lang ito. Nagito magwi isim bagar Allah sa ano nga na maurin. Ang Rasulullah lain ini sebagai mono. Wa qala ya Nuhun innahu laysa min ahlik. Nuh dia dapat terlihat na bangkalan wata. Illahu amalun ghairu salih. Dalkanan unut. Inni tuna subati mangota. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. So tingin sudi nga katawan na diga si di pamangan niya. Oy. Diga si di pamangan niya, diga nang nakuan do berlengkasan. Wala tukhatibni, o atulo to. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Inni a'iduka an takuna minal ghafilin. Dia kesekati dia tengok Allah noh di pamang itu mana apa di kepedededu. Ini pamang dia dededu. Oi, na request na kada mereka dededu. Ya pati mana dia. So kaya ni sa sabab ada mo mapasan na tengok Allah Taala atau nabi ni na wa qul nahbit bisalamin. Gitu na kote sa matian. Oh. Apa dia na yung din jualan na. Nananay man to, namiya kata na kapal yun, na ibit bisalam.
natapalikan mo sa kapipi ang ginawa. Nagkialat adyo pa ito na di sila lima manapad. Para beli mana intirwa dunia na ayaw mo tawro na sobrang 80 kataw. Dia laman na. Yan ang aming papano, kan dua papano ako ang dua kakalasi. Kaya kerja tawa dunia. Adil na tahu sa betul-betul. La ilaha illallah. Namiyan ang adyo lawan o tawo dunia. Na ayaw buat laban po tawo dunia na 80 lagupat kay ka 80 lagupat sudah Milano. Dan sila mamagatos. Nalamu panariura no nabila no na pala ya din gui bilang dadake. Apala memoria bala. Ibu bota. Pala itu memoria bala. Aya buat daun mabala kana sa mga watono. Namin bebota sono, namin bebota, namin buat cuma ngata betul-betul. Itu disika do puna bilano. Ino Pitero adu tingan so ama sa dunia, apa gani ama na so adam. Na ikadua ama na so bilano. Alayhi salatu wassalam, asolapan no betul-betul no adam na pala minilpo. Na aya bu amia berja dunia na so mga wata na bilano. Rautan mga popol. Nah, sabab sana anto ni siya buta sa gaya talim tan. Agar dia siya buta sa gaya talim tan na number 1. Naswala na ina biteman raka adika pelutang na wasyan na tinangan na timbo. Ina ni pagunero no. Siya buta no to. Basta swala na biteman na lama na wasyan. Nakabukan ka na digan pelutangan. Na aya itu nugunuan na timbo. Pagkatanan niya. Ha? Kalau siya buta kaya penutultano. Na matuto nga intay na dunia. Na makatana sa morala, na makatana sa tiuba, na makatana sa panyake, na only ayaw mo kalibrero, na sabi siya ikalibo mo. Karena jibutan ba gibutan yung setan? Okay. So tiuba wata utala, nada agyabgan sa authority baniyan maran. Sa naging yung mutawat ang guminirawa, para sa awi ila jabari ya'asimuni minal ma. O yung pinaguya ka lagi ka na naing na muli pagkatabi ko palaw. Pamana, karena ka sa tibaw ka. Ano kita kakarna mo? Nasabag sa tsunami, no, na aya katatangon sa mga pamikiran, na guminirawa, ayam anan yan na naasiman yawma, min amrillah illa marrahim, watakulay din kaya tibaw Allah, debes ikalibre. Inutan mo sa pagalibre nuno, Allah Ta'ala. Nah, atau ni kata lo biasa buta no se, dia biasa buce, na swata ka, na tunda nga niya kunaranga, ay mudir ka pagtunda wata ka kunaranga, na makapamukas ka sa kataksilan. Saya batero konso kisudi mo surga. Udi niya berate ya, na miya kapukas ano kan usan ano ng ori. Ela ba siya buta no eh? Ay maton, na miya pa sa jutaan lim tanong. Na magupintan ng sa question. Pakay sir. 1, 2, 3, apa kayo sir? Yaman niya na duda ka niya kay Ustad Jaman, kay Enoksyo. Kau ba na pakaisir ka mo? Na antano masbeg, lagi dia mo ta mga tiuba, pagkatana, lagi dia kita kipapantagin kuwata, lagi dia mo ta kapamukas sa kataksilan kuwata. Nauba na klarifikasyon niya ron, na subagintan, nauda, na pamangalitan mo sa diyo, ba't mapipigin ginawatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pwede naman tantanong yung kutuwa gurutan. Sagiyang kutuwa kinipadad niyan rakitan o sagiyang kutuwa matano sa bandingan. Ugura mapia katiyagin niya dokstano yung nasi putri mamo. Kaya masanta na pansisa niya dahil patano. Yung may paguberan na miyang na Honorable Municipal Consulor, si Samuel Baging, si Nasrodin Mangutara. Ito ba, yung kaya pamdagatan mo siya yung kaya gurutan na kaya ka mo masa. Kaya sipo mga darpa na kanang mo ngayap ka ito, nagyang nga idea, ako pa makupirin masala, nagyang ko ito panagunta man o pambagay sa bandingan, na banyan din kalipat yung gusto ang mapipigil yan na ititilagan yan kung mga bangsan yan.
na tatwa maragan. Nakagigyan na dita pagkawan, agyan na mga tatanong, yung mga babaitan o mga hafidul Quran na pagkakonsulta na mga guru. Kaya mataan na dita no pagkawan sa mga guru sa Marantaw ka makadalang lagi sa Quran, kontista pa na yan, yung nga pagkariyan. Na namiyaka pasat pa na yan sa mga Arab. Yung mga tawa niya. Yung nga tutulian, na napiyaka mo masaka, rumwar mo sa niya bulong-bulong na bunyan niya di katanong ka. Kapag yung mana yan, panutul niyo maya. Kaya panutulan niya niya sa iya kaya bangkit kita sa dunia. Sa kuto ang masaw na gulano. Na ayaw kapiyaya na ayaw rin na dinyan di jurubasaan. Na yun na gana na nidadapta sa Quran. Ito na paniti ka mga saragakan. Ito na. Maptiro ka yung ito katiro ibon sa manataw na saragakan. Siyan sa Quran na ayan yan di jurubasaan. Giyang ko ito katataguyan sa sana na Quran. Suratul Hud na katiyan yung mga babaitan, mga Moritano na nagito yung isa akapya ng ideya katilimod. Yan ko ito mga pakaisa na benda ayam apya atau si Ustadz Nori na uba din no mapipigirian kaya si uwa matay ng guru. Ang girap po umagiyang kaya seminar na benda pala si nandun na maari parado ito na mga day mapipira na pakarinekin. Okay, na muna ko ron. Pumakutan na niya, ay akati ang yung kaya pagariyan na may na konselor, yung ito loksami si Putri Mahmud. Yung ito ay guru Yadro Nabi. Maraamong karan palyogay riyadi. Failam niya stati pabilisani. Failam niya stati faikalbi. Yung ito ayat sa Quran, ayat katiro Nabi. O pamana, baan no mapapantuwa, pamana, wana may naita at sigiyan na pamana para galabog. Na kailangan sa isa pantaw. Sukap kaya ako ng guru, tabi-tabi ako. Ang yung ito, sinabi po sa din ni mga saulan na sisiyaw sa Manila. Na Kaya biya ka pang utubaro sa iyong utuan na Ismail Cavite na si Alim Patani Abdul Malik na tanto ang masakit kung kapgan ka taon sa iyong mga bendingan yan na aya rinayagan mo to nagtigyan na sabapatigyan sa iyong kaya bendingan na masakit yan okay, nakagitiyan na iyong kaya mapapadan si sa iyong dato Ismail Cavite na panapanayag na ibangsa so diya ka nung natigyan na payawataan na pagaryakan, banayakan dahil pagaraw siya tigyan tero napkarawan lang natin pero kailangan natin lang na mga bangsa ko. So lango-lango na magpumnagtanwa, mga ulaman na pagkaroon ng tiro. Madal lang ko tapi ang manaro yan. Iya mang bumiyay pigalang niya. Na tabi-tabi tabi-tabi. Bari ko di makasusunod. Sa giyang ko ito akatirong nabi. Agiyang ko ito pamanapakarin niya ito. Giyang gaya sa ko paman na hindi pa kayo tanong paman na limog yung kaya lawas sa itan ito sa Baguio ari konsyel na o pamako yung kanan na kaya bulo niya bulo na tuluan sa basura baru di makasusunod pa isibuganan ng mga dato o di na gusto lang pa makainagaw kaya ayaman na sa minaunan na kaya ko na pili naman manan Pagi naman na. Oy. Ato na buwan mo pa maayat sa Quran na naging din na sa na basura ang tanong. Okay na may nakanan. Buwan niya lagi may mga bangsa tanong sa hilod. Oh. Pamanamya ka piya ginawa ka, hindi buwan ka sa basura ka. Niya nga siya ka, yung mo to di guna sa iyang galaw sa tanong. Dito ba Niya kami nga namin, ang iyong takabo sa guru, kapag sa taksila, di tanwa yan, ipanganday-dayiran. So, kagagatan na usap lang kayan tanong. Sisag yung kay agumatan o agumay Islam, kung di tanong di ka pamagugupa. Ito ba, kauto si Ustadz Nori, yung mga pliran na ubad na mga rinayagan o di tanong siya, di masibunin, mga guru tanong, na ipalagtan rin na yung may. Ari guru sa Barantao.
tsaka yung mga Dia kan nawasay na buwan. Dia kaya nawasay. Lagi dia bisa ngaraw ya anak bisa limang. Jadi panaparakan mo to. Kaya gini sa parno na sulawasay gini pag-usap ng madirlataw na di ka pakay abang natabi sa marsik. Ngayon nung nakagiri na bis kabigigab na ro. Madirlagi gab na ro. Ay barat yan pa ma. Na upamaging yan nawasay diyo. Na sa itong mutugay sa gingay diyo. Na sa mabubulin sa iyo din na nakakunaryan mo. Na utawin na sa marsik. Na niya potol. Agyung potol kapag usaran yan. Nalipukong ka sa kanila lugan na mauri. Na sadya ada na tao ko yun. Napadya nga mo kurti sa lugan na mauri. Oh. Para mada. Nanakaturi Abdul Aziz. Omar bin Abdul Aziz. Tiga na inna Allah la yu'addibu amatan bi amalin khasa. Ibarat yan na wala dinggir pagkalutaw as kaniyang bu. Ibarat yan na popot. Ibarat na sinya pagbubuga sa waleran. Ha? Nadir tigin man ay pagkata na tiuba. Wa in tadharu na punggil ko to wa gila kamarata na ni kaya. Aman na sutig tanong mapubliko. Mapubliko lam yung kiro na sumangat tao na ayam niya na diran panila sa ukit kabibigiro fakadistahakkal qawmu al-uquba nagitigil man na kaya to kawanira naging puto marata na minggunya publiko na makasib ko sa kadayan fakadistahakkal qawmu al-uquba na suat tigu Allah tigu Umar bin Abdul Aziz tiuba na perkataan Allah sa meragraksin na tigu laudana. Oh, mana pantai-pantai siran. Nah, sit mangugip si parang umarata na talukadaran dia. Oh, taluka martaba. Ayat taluka martaba na sana ko sa martaba, elementary na sana ko sa martaba, secondary na sana ko sa martaba college. Yan yung mambu kasugo sa marata, kasapar sa marata, na tulong ka martaba. Ang paganeron na pagadangan, gapusan, gapetan, pagakulan, na ayat isa nga ro ating nabi, na mga dito. Oh, mga dito. Fa'ilam tastati'a pabilisani, nawatigir manai, o di kagagot o mga dito, na mindud si kuya makna niya ng mga ulama pabilisan ipagogit niya masyan ataya sa karataan na lagi kayo naloya ka na pilangap sa tiyubo wa illam yastati' fa bi qalbi na unod na di kagaga di kagaga mga nato na di panagkagaga mapangusyatan na lagi na Saudi Arabia ang mangusyata karon na nanasib kumimbar karong onde ka pa basta makasabak ka Fabi kalbi na ayaw mo na suin niyo, napakapsepsi niyo ang ginawa niyo. Sa siya, gigal bakro. Na ayaw makna niya na manunusan, nakita kaya pakasiksiyan niyo kung puso iyo, na miyada ang kapagatan na utiwa. Okay. Na, iman to, na ayaw question niyo, Ustad, na bada alusam ni. Baka kami di manuloy, so pamakadir niyo to teguron. Na, kaya katanatan ng Umar bin Abdul Aziz, ang punyo may leso riba, tali niyo miyawidakan, napakadistahakan, kau mula, ano kuba, napilang ka para sa tiyo. Ngayon, nakagi, ada rin ng mga nokstano, na nung pumakilig si Gugu Putrimang Muro, na at hindi hadis yung mga nokstano, nakakirarabigan mo, nakakirigi, may daw. Yan mo, takatiwas ang kota di pupot, napakata na ang kota mabigiran mo. Ay sugat sa yan mo, tapugulog sa pupot, na api ang sukti tapok sa kilid na, ano pa namin yung sugutan mo? Na para mga libritan mo, si Kuya Manan yan, natiubo, na ikano, na iya makwatan, na lipiw, isaw na kagunaan tanong, sugat patang kagunaan tanong, na ayaw mo kitanan, na taawan mo anong birri, wat takwa, mga nagsusuport ka itanong. Saka na, di nga girawan tiro. Barat yan o, napagulugulo ang mga tama sa pagupis sa mother na makakamumali yan na dito yan na ro. Daka di nga girawan tiro, kasapa ko lang nga niyan.
Sumagi kuncian. Sekali keparuan saya. Ada tu kan? Nah, gitu. Tiap apa muka sekali tak saya ini sama dia kuda tu. Okey, dah dia pencapaian kuda tu. Biar wiskan. Alright. Biar wiskan. Kailangan na makasugutan sama piyan, na makasapartan sama rata. Ayam anaknya na udina gegaga ubang akalang iso tao na apya ayam bumi gegeng ka na makatero ka sama tero ka kutaw at kepakayan ama kailangannya na. Di dia na gula-gula na kisuga terkatan wagi mo ta eksamen na so tiyo na pagkatana na makapilaglag sa madagulata. Okay. Na benda ni dia pinanag yang gaya kuantano bicara tano uban na makapipir kanusan antum na mga klarifikasyon niyo. Pamana pangamali sa nga bandingan ng guru tano na kati subay ipapanadenirkan. Lagi ada problema namin kahit ano ba? Hindi ko na dia. Masnya kritik ah. Apa ba ito na lagi di magpedes? Di magpedes. Ano kasi? Ay sumiyagan na paku. Ay sumiyagan na sa sakong na puso na puso sa rubin. Ay sumiyagan na yellow. Hindi ako magpedes. Na okay, sa gugudo to ang iyong utawan na uban pa na mga mapipigiriw. Liyo sa iyong utawan labatan urum na to piya kasagit para pamanasot tigiran na itano di pangandiliran so kagagatan na gusto paman na pinampayano panaguntaman na niyada naman doon sa ilong niyo titanisa paman na lagi dito. Ito na yung mga pakaisiyo. Hindi ke mamadaka para ani ang gatong marito bitad. Ito ba? Isang isa gawin na pamangin na ng tagurutan no at nabinigyan niya sa kubo si Alim Marjan na Mimbalawag. Isang tuwa niya alo niyan na nagyong mutatigyan na ayat tigyan na musawirakan. Na musawirakan na tigyan na pamagkuparo. Na sa kanwa na mga bangsa niya at na mga seminaryan na ayat iyan na musawirakan na tatabis ka no. Si kung mga guru niyo so dapat siya akan nasasarigan niyo kung paman na kapag agida ayat iyan na may kaasan siya pagpigiriw na pagimbitar niyo na sa mga ulama na imatong na diyan pa sila sa giyang kaya kapangangaanan. Ato na nga mga ulama di pag-iyon. Kaya, uwi na so, kati nga guru tanong, na mapapasad man, naging na napata, imam si Samak ka yung ito si Kumangandang, yung Imam Malik, Hanbali, Hanafi, so Safi, na binibidaw ito sa panarima. Uwi na mga susupa sa pakatingin na giyog-giyog. Na para tingin di ka nukadidagan, at ikaw mo ta guru tanong, inyo pa na niyagidakan, ang iyong mga ito di pagsusurutan ng mga guru tanong na tatamis ka no. Niya ka mga no sa iyong kaya si guru sa Marantaw kadi niyan di mapakandaidair so kagaganiyo alipin ay matan na kung pamako kaya kaptiro kasi na ari guru na bahasa Arabo na kagagapan na nga guru tanong pakawit niya ba sa bahasa Arab kung na kapagaya isa dua talo liyo sa akin kaya mga gabaitan mga pumangani. Yung mga sabuton, na namapagaw ito pa mga pita man na kaungan na kasabutiro, potray mamor. Para din na dawatan, iyang ko tawag nga na nga bulutan. Na pamago, paman na lagi doon, na patanong niya silusawan na kagaganyo pa ng mga gabayami. Kalagi din no, may umuli sa iyang ko tawag kapanuturo ng nga bulutan. Ito ba, wad na mga pangamadiyo sa giyang gaya ikapi ang giyang gaya lagi daya kalilimod ato na mga mulakadan niyo tigurag ikapi aya nakapagaya pabigyan sa musawir buruami budi maparwa na ideya ari na namya piyoto
Terima, buwan na may pilih na. May ba mo muna? Kaysa. Had na pa kay susaya. Kapay ko na dumuwi sa mama. Kapay ko na dumuwi sa mama di katawan no ba eh. Dumuwi. Okay. Kanya na ako pa itanong na minitext na yan. Kapay ko sa mama. Sungon sumama, niya kaduwi po,